Ang kinabuhi mura ra na mga karods vlog og pagkaon. No, sa nay panahon nga to ang pagkaon di ta ganahan. Pero importante diha nga naa kay pagkaon og dili ka mapasmo. Ngunang diskarte lang ka basta makaayo lang ug wa kay gapakan nga ubang tawo. Padayon na lang kung unsa imong diskarte. Kay diha imo ra makabot ang blessing nga naa sa imuhang gipangandoy sa imong kinabuhi. Ayaw pag paminaw sa palibot, labi na mga negative thinker, karang panghuna-huna sa uban nga negatibo perminti. Ayaw diha pag-focus. Kay diha ka makabaton og pag-discourage. Dito ka sa positive thinker, mga positibong panghuna-huna sa tao kuyog. Kay kung sa gani imong kuyugan, kung dali maluya, posible pud nga matakdan ka mga karods vlog. So ingon ana lang na siya mga karods vlog ang sekreto, padayon ta sa atong kinabuhi matag adlaw. Nya padayon ta sa ato ang mga plano, goal. Ang panginabuhi ug kinabuhi sa tao dapat naa jud kay goal. Kay kung na kay goal, nindot